So, what's up mga katisoy? Maayong buntag. So, karon mga katisoy, na ako diri karon sa akong boarding house diri sa Hinguog City. Bago pa ako diri mga katisoy, gahapon pa ako nibalhin kay itong mga naging adlaw nagpuyo ko sa akong kauban sa trabaho. So karon mga katisoy, nakita mi og boarding house na dool sa akong trabahoanan. Nindot siya mga katisoy, sulit po kayong bayad. Marato na kayo. Muna siya mga katisoy. Papaw kay ka-plaster sa akong mga gamit. Kay gahapon pa ako nakabalhin. So karon mga katisoy, ang akong buhaton mo gawas ko kay magpalit ko og ceiling fan. Kay kani sa ako sa tag-iyan ni ako lang giulman ba. So ako na siyang iulion niya pag makapalit na ko. So karon mga katisoy, muna og mga katisoy kay maato sa ko gawas kay mopalit ko og ceiling fan og uban gamit diri sa panginahanglanon ako sa boarding house. So mga katisoy, moadto sa ako sa gawas kay mopalit ko og gamit uban diri sa boarding house. Sama sa plato, kutsara, ako kinahanglanon. So sige mga katisoy, atong paguna ceiling fan. Suga, paguna suga. Mga katisoy, hindi siya katisoy. Safety pagod ka diri mga katisoy. Aso tang lakan ng pultahan. Okay. Mga katisoy, mara. So katisoy, padungok sa gawas, mao ni ang Hinguog City. So nako sa Hinguog ba katisoy, gikan sa Magallanes, Agusan del Norte, tuong diri sa Hinguog kay trabaho. Sakto pod mga katisoy, akong kaila nang hinanglan silang tao nga kuan sa trabaho na experience. Nga katisoy, magawas na kumatisoy, na ako sa kasada. Padoon ko sa palitanan og kuan katisoy, ceiling fan. Grabe sa mga katisoy, oh. So ito, nagbaktas ko padong dito sa palitanan. Mangita pa mga katisoy. Dito ka diri mga katisoy sa Hinguog City. Ako sa sentro sa Hinguog. Das baktas mo. So
Ngita ko siling pan mga katisoy. Asay na mga barato nga baligya dire. Mga katisoy, masulod ko sa Hingog Public Market. Kaya man din na yung mga kanang mga siling pante. Barato-barato ka ite. Kanubo, kundi likuan. Ada pitanubo te. Dito ka na kanang dito na lang ay park zone managurada na ako. Abay Mga katisoy, na ako diri sa public market sa Hingoog. Terus baktas sa mga katisoy, yun si Mayo diri. Day, harapit na ibaligya siling pan dali, day. Tilingpan, tasa na kay tilingpan? Ha? Oh, nagpalit na. Last na to. Oo, harapit na iba dali. Dire? Dire te? Sa CNC. Oo. Boss, pwede mo na boss? May mga siling pan dali, boss? Dagko ko na. May gagmay ra? Dagko bisa no? Ay na ba? Pila ay, dilim na siling pan no? Huwag na siling pan. Sige boss. Meanwhile. So, what's up mga katisoy? Nanak ko diri sa... Saan nga tindahan, ma'am? Saan nga tindahan? Nubo. Nubo? Ay, nako sa Nubo mga katisoy sa Hingog City. Nakapait na ukuan, siling pan. Wala na ituros niyo dito, day. Akong kalo kay gikuan sa guard. Wala, iro ni day, ha? Dahil ko mga katisoy, gamay na kayo nga siling pan mga katisoy. A few moments later. So what's up mga katisoy, nakapalit na ko og siling pan mga katisoy, na ako diri sa Nubo, sa Hingog City. So mga katisoy, kay magawas ako, dito na ako sa gawas magpalito, laging palito na ako. Sige mga katisoy. A few moments later. So mga katisoy, na ako diri sa French Town sa Hingog City. Mga katisoy, mangita taghanger mga katisoy. Balik ka, baka ning hanger nila dire. Boss, ano yung mga hanger niya, boss? Nakalikod ko. Likod. Guys, ngayon nag-hanger guys. Ay katisoy, kaya mga katisoy.
Oh, night 60, night tag 49, night tag 5. May akong pangitaon, guys. So guys, nakuhan ko ganger, guys. Ang bayaran. Para muli isa ta, guys. Manood to.